okra. Mga unta, mga kaibigan. Og ang akong apo nga buotan si Saki. Ako siya hungitan. Okra. Og mango. Og isa pa imong sudan? Fish. Intanaw pa yun ang TV. TV. Oh, okra. Bakit ako sa 2 million ang video dito sa akin ko. Ako lang ni siyang hungitan mga kaibigan kay para nga madali og human og kaon kay dini hungitan bataana langay yun. Oh, tagain ni. Ako ay sa kugutan. Ungit yata. Tagain niya migutan. Nara among inununa kunang usa ni utan lab utan dali na uy. Ayaw mo pakusgi ang baby kay masaon diri oh. Hello, dong, may gali. Dong, may gali na. Kumusta ka dira? Okay, iro diha o diha godling ko to. Na. Utan. Eatables. Sarap. Gusto ko tomato. Ah, tomato. Gusto ko tomato mga kaibigan. Init pa. Anak, ikan, gusto kayo ko tomato. Tomato mga kaibigan. Gusto si Saki. Kaon og tomato. Og okra pod. Ron. Marco. Ano na English sa Marco? Ship. Marco. Barko. Unsa man na English sa unsa man na Bisaya sa boat? Boat. Bangka. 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 O kayan. Kayan bangka. Mm. Bangka man na. Sige. Manananggal. Manananggal. Oo, tomato. Manananggal. Sige. Sige, dili tapi. Ero nga, kaya makuha ko sa camera.
Ayaw, naging ako. Sige. Hinahayaan na ulit. Sige lang isa. Init? Be, itong hipon, be. Ginitan sa mga kaibigan. Minggo na sad, ganahan makainit siya mukaon og minggo. Unsa imong to? Mangga. Ah. Mango. Uy, man mada ang minggo. Nabilin ang minggo. Taman, tabaw. Daon ko sa ani. Meron ka. Eat food siya vegetables. Minggo food. Oh, minggo. Drama.